Nagsugo ba kuno si Kristo sa mga magtotoo nga dibatihan o lantugian ang balaang pagtulunan? Mga igsoon, sa balaang kasulatan o Biblia, tin-aw nga gipahayag sa Dios pinaagi ni San Pablo nga panalipdan nato ang ebanghelyo. Filipos 1:16. Gibuhat nila kini tungod sa gugma kay nasayod man sila nga ang Dios naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. Nausab sa sulat ni San Judas Tadeo sa Judas 1:3 nga giingon, minahal nga mga higala, gipaningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga atong naangkon. Gibuhat ko kini aron pagdasig kaninyo sa pagpadayon paglaban sa pagtuo nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan. Ug giingon usab sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Galacia, Galacia 2:5. Apan wala gayud kami padaog kanila bisag makadiyot aron tungod kaninyo among kapanalipdan ang kamatuoran sa ebanghelyo. Ug si San Pablo mismo nakiglantugi naa sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 17, giingon, busa nakiglantugi siya sa mga Hudyo didto sa sinagoga ug sa mga dili Hudyo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tawo nga mihiadto sa plaza matag adlaw. Ug ang atong Ginoong Hesus mismo nakiglantugi sa mga Sadusiyo, Mateo 22 bersikulo 34. Busa mga igsuon, tin-aw nga gipahayag sa Dios nga atong panalipdan ang iyang ebanghelyo nga atong gituuhan. Busa ang pagpanalipod pinaagi sa pagpangatarungan, pakigdebate o pakiglantugi, dili sayop. God bless, igsoon.